Karon nga hapit na ang pagbukas sa klase, daghana kaayong gipang display nga mga school supplies sa mga tindahan sa downtown Cebu City. Pahimangno sa Food and Drugs Administration nga magbantay sa pamaliton nga produkto. Jinky Bargio, Suginlimi. Kuyog ang mga tigbalita, personal nga namalit og school supplies kaganiha, ang duha ka mga sakop sa Food and Drugs Administration Region 7. Sa usa ka tindahan dinhi sa downtown area, sila namalit og mga krayola, lapis, ballpen, pencil case ug uban pang school supplies aron sutaon kun dunay taas nga lead content ang maong kagamitan nga delikado sa panglawas sa kabataan. Dili po na nato mahibaw-an kung unsa gyud na siya mga chemical contents nga naa ng mga school supplies until nga ato na siyang ma-analyze. Matod sa FDA nga matag tuig himuon nila ang pag-check sa mga school supplies. Wa pa hinuon sila nakita nga nagpositibo sa lead content apan kun do naman gani posibleng pamultahan ang manufacturer niini. Awhag sa FDA sa publiko nga kun mahimo kadtong rehistrado lang sa FDA ang ilang paliton nga mga school supplies. Naanay sa ato yung website sa FDA na amang gipamutang nga mga produkto nga narehistro. Jinky Bargio, News 5. Ipaagi og artwork sa mga tinunan sa kindergarten sa usa ka pribadong tunghaan ang ilang mensahe sa katawhan nga ampingan ang mga pawikan sa kadagatan. Naaghat ang mga bata sa maong kalihukan dihang ilang nasayran ang balita sa gatusan ka mga pawikan nga gipatay sa mga Chinese nationals. Andrea Patanya, Suginlimi. Human basahi sa ilang maestra sa mga articles kabahin sa pagkasikop sa Philippine National Police sa mga insik nga mananagat nga nasakpang iligal nga nanakop og gatusan ka mga pawikan alang sa ilang karne, itlog ug shell, usa ka lakang ang gibuhat sa mga tinunan sa kindergarten sa usa ka tunghaan dinhi sa barangay Pitos. Kay nasagmuyo sila sa maong balita, ilang gisugyot sa ilang maestra nga buot nilang muhimo og artwork, diin ilang hangyoon ang publiko sa paghunong sa pagpanakop og mga pawikan. We felt that it was something relevant for the children to see and to know as well. So we presented it to them, we read to them the story, and then that's where it all started. They started sharing their ideas about how they can help and how they wanted to take action. Matod sa mga bata, naguol gyud silang maayo sa ilang nasayran, mao nga buot nilang mutabang, bisan pinaagi lang sa ilang papel, lapis ug crayons. Why? Because they were telling different things. And then we wrote letters and posters about it, and then we asked our friends to write down their thoughts about what they think about our posters. Nagkadaiyang mensahe ang ilang gipanuwat sama sa pag-ingon nga responsibilidad sa tanan ang pag-amping sa kalikupan, pahimangno nga endangered species ang pawikan nga posibleng mahanaw na unya ug nga di kini angay patyon alang sa ilang karne kay di kini pagkaon. Humanasayran sa mga environmentalist groups ang proyekto sa mga bata, nihangyo sila kung mahimo bang i-post ang maong artwork sa ilang social networking sites sama sa Greenpeace ug Facebook page sa Marine Wildlife Watch of the Philippines. Bisan pa man sa ilang linghod nga pangidaron, buot ipakita ni ining mga bata nga to sa publiko nga aduna sab sila ikatampo sa pagam sa kalikupan. Ug ani aduna sila mensahe nga to sa tanang mga individual nga responsable sa illegal nga pagdakop ug pagpatay ni ining mga pawikan sama ni ining 6 anyos nga bata nga si Wujing. Wujing, what is your message to all these people who are responsible for the death of these sea turtles? Please stop killing the sea turtles, because not just people who is living sane. We told them not to kill the sea turtles because you'll only see them in books. Don't catch turtles. What else? That's all. Panghinaot sa mga tinunan nga mahimo silang inspirasyon sa uban pang tunghaan nga manginlabot sa kampanya alang sa environmental protection. We are hoping that it affects them in a positive way because as teachers, I think that's what we're all working towards, having our students make a positive difference to the world in general. Andrea Patania, News 5. NBI agent wala masayod nga dunay disbarment case nga gipasaka ang Highway Patrol Group pato kaniya.
ang pendency sa kaso batok ni NBI Supervising Agent Ermi Monsanto mo'y usa sa depensa sa duha ka mga opisyal sa pulis nga gipasakaan og sumbong sa kamatayon ni Attorney Willard Sival ug mga kauban. King Perez ug Ginlimi. I suggest nga the better follow up the case. Sa counter affidavit sa duha ka opisyal sa HPG, gitumbok ni ini nga gipasakaan sila og kaso tungod kay adunay gisangat nga disbarment case. Ang ilang buhatan batok ang NBI agent Attorney Ermi Monsanto. Apan matod ni Monsanto, wa say kasayuran nga adunay disbarment case nga iyang giatubang. Kung doon ay disbarment, i-inform ang tayo ito. Dugang ni Monsanto nga dili lang siyang nag-imbestigar karon sa kamatayon ni Archival ug mga kauban. Kini gilangkuban sa usa ka Special Investigation Task Group nga naglakip sa Highway Patrol Group sa unang bahin sa investigasyon. Gitangtang ang taga-Highway Patrol Group human ang mga ebidensya mitumbok kanila nga mga suspect. I am only one of the members. Kung niya ang results sa investigation is a collective effort. Nidugang si Monsanto nga isip usa sa mga investigador gilantaw na nila ang tanang anggulo sa krimen. Lakip sa chismis nga si Ruben Ecleo Jr. mo'y nagsugo. Apan tanan nga mga ebidensya sa Special Investigation Task Group mitumbok sa mga sakop sa HPG 7 nga suspect. Gilihok sa pagkakaroon sa NBI 7 ang mga dugang ebidensya batok sa mga alibay sa 5 ka pulis. Ang among investigasyon dili lang base sa testimonial evidence, namin mga physical evidence. King Perez, News 5. Subling nadakpan sa kapulisan kaniyang kadlawon ang giingong level 2 drug pusher kinsa nakuhaan og drugas ug mga armas uban ang duha nini kamakauban. Andrea Patenia ug Ginlimi. 7 ka buwan human nakagawa sa prisuhan sa Muntinlupa. Mahibalik na sab sa bilangguan ang giilang level 2 drug pusher nga si Freddy Puesca alias Maton. Nasikop kini uban ang duha ka mga kauban nga silang Junray Danyosas ug Airmond Celosia, usa ka criminology student, atul sa bypass operation nga gihimo sa Provincial Intelligence Branch sa hideout ni Puesca sa barangay Upper Cansaga, lungsod sa Consolacion kaganihang kadlawon. Nasayran nga sa barangay Mabolog yud tig-operate si Puesca, apan sa Consolacion magtagu-tagu. Ang iyang operasyon, Kabantan. Pero init man siya dito sa Kabantan, niabang siya o kwarto sa Consolacion. Igor sa mga Kabantan, mga tubutang, balik sa siyang hideout sa Consolacion. Pagka, naana siya mutawag niya nga magpatod, igor sa siya magawas. Nakuha gikan sa mga dinakpan ng usa ka gamayng pakete ug medium-sized packs sa gituuhang shabu ug 2 ka rolyo sa marijuana. Nakuha sab ilang gipang tuck-in nga 3 ka kalibre 45 nga pistola ug usa ka 22 Magnum nga revolver. Gikumpiska sab ang sakyanan kundi hindi kuha sa mga dinakpan ang drogas. Si Maton nang dito sa sakyanan, yang gihatag ni John Ray. So pagkahatag na sa John Ray, si John Ray nihatag na to sa among posture buyer o sa pagibayad ang kwarta. Gihimakak ni Puesca nga iya ang nakuhang shabu ug armas, apan diyang gipangutana kun pang self-defense nilang armas, mitandok kini. Okay. Pero unsa ba ini for self-defense lang? Samtang ang criminology student gidepensa nga wa kuno siya labot sa maong grupo ug igo ra siyang mihatod sa driver's license nga gipatrabaho ni Puesco kay fixer kuno siya sa LTO. Sunggo mo kasi isunggo lang niya. Sige, sugo siya mo. Palok ka itong license. Mga na. Ha? Palok ka itong license. License ha? License Sa? driver. Matod sa mga pulis, gikan ra sab sa Muntinlupa ang shabu ni Puesca. Wa sab kuno sila'y nadawat ni report kung miyembro ba sila sa usa ka gun for hire group. Andrea Patenya, News 5. Gin-monitor karon sa Regional Intelligence Division 7 ang bagong matang sa drugas nga nagsugod og kataptanasod. Ang maong drugas gitawag og fly high nga resulta sa gisagol nga shabu, ecstasy ug sex enhancement drug. Nasayran nga doon nadakpan niya itong niyagi tuig din sa Subo tungod sa pagpaligya og fly high. Apan migawa sa resulta sa crime lab nga peke ang maong nakumpis kang drugas. Hinuon doon na nadakpan sa kaluhan nga namaligya og tinuray gyud nga fly high drug. Wa pay nadawat nga report ang RID7 sa presensya sa fly high drugs dinhi sa rehiyon karon apan sub-sub ilang pagbantay ilabi na sa party area sa Subo. I-warn na nga to ang mga kabataan nga or kinsa to uban no tigamitan og drogas nga aside from illegal ang paggamit og drogas, this one being synthetic
mas grabe og kanang kadaot nga buhaton, no? Labi na sa ako. So Sa nagpadayong investigasyon sa nahitabong pagplaster sa baba sa bata sud sa maternity hospital, gawa sa giumol nga interagency investigation, nakatag na sab og pagtagad sa Senado ang maong issue. Jinky Bargio, Sugin Liming. Gihangop sa Department of Health ang posibilidad sa pagpahigayon og Senate inquiry kabahin sa pagplaster sa baba sa batang bag-ong gipanganak sud sa nursery sa Cebu Periculture Center and Maternity House dinhi sa Dakbayan. Sa ako siguro makatabang po no. Wala diyan. Kaya para makita gid ba asa kinsa no. Kaya sa among part we are only limited to this kaban po. Mas nalipay ang amahan sa bata nga si Ryan Noval sa laka nga nahuna-hunaan ni Senador Nancy Binay. Alang niya, mas maayo kung daghang ahensya ang manginlabot sa ilang kaso. In regards to actually executing and doing the whole entire process, we are very thankful that the government is involved. Sa pagkakaroon samtang nagpadayon ng investigasyon di pa masulti sa licensing division sa DOH-7 kung unsa ang posibleng mahitabo sa hospital. Matag may recommendation based on the findings namo. And then kay di mo tadiya ka diretso o pasira sa hospital kung wala sila makakuan sa kaning Republic Act 4226 no, kanang Hospital Licensure Act. Gilauman nga Martes sunod semana makapagawas na og rekomendasyon ang DOH-7 kabahin sa maong kaso. Jinky Bargio, News 5.